Aton tubagon ha, kung kinsa gyud ang nag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo o kinsa gyud ang kanaang nagsugo nga balaano ng adlawng Domingo. Dara o libro sa atong amigo, mga Katoliko. Ato ning ibulgar ang kamatura. Ingon din niya, Emperor Constantine in 321 AD. Constantine the Great, the first Roman Emperor to convert to Christianity, proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire in line with the teaching of the Church. Even since Sunday has been celebrated as the Lord's Day, with the exemption of the Seventh-day Adventists as known as Sabadista, who still celebrate the Lord's Day on Saturday. Muna nga mugna ra gyud ni Emperador Constantino, no, ang siya ra gyud nagsugo nga balaano ng adlawng Domingo, dili na mabasa sa balaan nga kasulatan. Perte ka klaro igsuon, no, basahon sa mga amigong Katoliko nga ang Lord's Day di ay mao na ang Saturday kon Sabado. Ang amahan sa bakat mao ang iyawa. Kini nga tong higala nga tawag ini nagpresent sa libro kuno sa simbahang Katolika or katisismo sa simbahang Katolika, iyahang ipamugos ang usa ka baruganan nga diin dili maoy punto sa libro or sa pahina nga iyahang gibasa sa libro nga iyahang gitawag og gi-quote. Subot ipasabot kung magbasa kag libro or kada magpresent kag usa ka statement nga kulang gani or half truth, subot ipasabot ni ana nangilad ka or namaka ka. Og again sa tong introduction, ang amahan sa bakak mao ang yawa kung nibuhat sila sa pagpamakak. So therefore, kining maong mga tawhana dili iya sa tong Ginoong Jesucristo, kung dili iya sa yawa nga maoy nagpaluyo sa ilahang gitawag og pagpamakak. Gi-quote nila ang maong libro unya gisabot-sabot nila og ilahang kaugalingong panabot. So sa lohika pa na gitawag na siya og fallacy of argumentum ad verecundium. Buti pasabot ni ana nga dili siya ang otoridad nga mo interpret or maghatag og final interpretation concerning of that book. Nya pagkahuman mihatag sa conclusion nga dili siya maoy gitagaan og tahas nga maghatag og final say concerning of that book. So karon kay libro man ng Katoliko, so therefore sabton pud na sa mga Katoliko. Og ang mohatag ni anag final interpretation dili sila nga mga tawag ining gipangtukod og mga Amerikano, kung dili kita mga Katoliko. Ang mosabot niya na kay kita man ang mas labaw na kasabot sa mga dokumento nga ato ang tawag anang gipresent or sa ato ang gipagawas or gipublish. So karon, gi-quote niya kining maong short na catechism about the Ten Commandments. Unya pagkahuman gikuhaan niya og tawag ining base kanang naa sa inyohang wall kanang gingon nga Emperor Constantine in 321 AD. Constantine the Great, the first Roman emperor to convert Christianity, proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire, in line with the teaching of the Church. Ever since, Sunday has been celebrated as the Lord's Day, with the exception of the Seventh-day Adventists, also known as Sabadista, who still celebrated the Lord's Day on Saturday. So actually, kini manggong tawag ining mga tawhana, pag makadungog manggudog ka ng Sabbath or gitawag og seventh day of rest. So una-una nila sila na gipuntingan ana. Mali. First point nato. Kanang giingon nga Sabbath sa balaang kasulatan mao na ang official day or Lord's Day sa mga Hudyo. Kay kanang panahon na nakigsabot ang Ginoong Dios didto nila tungod kay gipagawas man sila from the slavery of Egypt. So tungod ni ana usa ka naka-covenant between the God of Israel and the Israelites mismo nga naulipon sa Ehipto o gipapahulay sila ni anang maong gitawag og adlaw. Mo nang balaanon kini kay ang Dios man ang naghatag. Mo nang Exodus chapter 31 verse 16 kung wala ko tawag ining masayop. Mo na hinungdan nganong mihatag ang Dios kanila og pahulay. And Deuteronomy chapter 4 verse 15 to 16 mo nang pakigsaad sa Dios o sa iyang unang katawhan nga mao ang Israel.
adlaw na sa Ginoo para nila tungod kay ang Dios mo ay naghatag ni ana ngadto nila. Karon din ito sa Bagong Testamento. Applicable ba na sa Bagong Testamento kanang pagpahulay nga gihatag sa Dios sa Israelita, applicable ba na natong gitawag og mga Kristiyano? Dili. Nga naman kay wa man ta maulipon sa Ehipto. Naulipon ta sa sala. Pero never ta nahitabo nga naulipon ta from the slavery of Egypt para magkinahanglan ta adtong pahulay sama sa pagpahulay sa gitawag og mga Hudyo. So ang atuang gitawag og pagpahulay dili kadtong pagpagawas gikan sa tawag ining Ehipto kundi kadtong pagpagawas kanato gikan sa kaulipnan sa gitawag og sala. So ano sa amanday ang adlaw or ang adlaw sa Ginoo or proklamasyon sa adlaw sa Ginoo nga kung diin gipagawas ta sa gitawag og kasalanan o kanang adlaw Domingo, St. Matthew chapter 28 verse 1 and tawag ining 9 and 16 kay kanang adlaw proklamasyon kana sa kadaugan ni Ginoong Jesucristo against death, against sin. So tungod niya na kung magpahulay ta sa adlaw gitawag og Domingo o magsimba ta sa Ginoo o sa Dios sa adlaw Domingo, pagpadayag ka na nga ato ang giproklamar ang kadaugan ni Kristo batok sa sala o batok sa kamatayon. Number 2 point. Kanang Sabat nga nakasulat sa balaang kasulatan way labot ang mga sektang gipangtukod og mga Amerikano ana. Nga naman kay again Judaism ay gihatagan dili man mga Amerikano. So kinahanglan i-celebrate ang maong Sabat according sa Jewish context mo ng Ginoong Jesucristo. Tungod kay Hudyo man siya, tungod kay ang relihiyon sa iyang panahon Hudyo man, o Judaism rather. So mo nang muadto siya didto sa tawag ining sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Kay Hudyo man siya. So naturalmente okay na para sa iya kay customary man na ambot pasabot ilahang nabatasan kumbaga tungod sa ilahang gitawag og relihiyon. Pero kining tawag ining mga amigo nato nga mga tagak. Kining mga amigo nato gipangtungkod nila Ellen G. White, may labot anang tawag ining urmuhaom sa customary o sa custom ni Ginoong Jesucristo aron mamahimong customary pud para sa ilaha nga magpahulay sila sa adlaw ipapahulay nga dili man sila apil adto. And at the same time nagtukod man sila og ilang kaugalingong pundo nga gitawag og Seventh-day Adventist, dili man Judaism. So buti pasabot kanang tinuod nga Sabbath keeper sa Biblia, Judaism. Kining mga gipangtukod og mga Amerikano nga mga kuno nagpaila nga Sabbath keeper mga piki na sila. Og ang ilahang pagpahulay sa adlaw ikapito, Americanized, dili tawag ining biblical. So mo na nga bisan pagkapila na sila moangkon magpabili ang kamatuoran nga piki gining maong mga tawhana. Another point, mga sir o mga ma'am, another main point nato. Ang atong higala nga nagpresent ini, makita nato nga nagbasa siya nga wa siya comprehension. Walay insaktong panabot. Nga naman, tanawa na gud ha, akong balikon pagbasa. Emperor Constantine in 321 AD, Constantine the Great, the first Roman emperor to convert to Christianity, proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire in line with the teaching of the church. Ngano wa man sila kasabot? Ngano nagbasa man siya nga gitawag og wala kasabot? Number 1, si Constantino na-convert sa Christianity. Kinsa man ang Christianity diha? Referring sa paganism, dili na Kristiyano og tawag ining pagan religion na. Ikaduha, kinsa man ang Christianity din na? Seventh-day Adventist, dili. Kanang Christianity nga naa din na referring na sa Catholic Church, the Roman Catholic Church. So wa sila kasabot, so pagsupak, nagbukot-kot og libro nga sila na po'y maunay. Buti pasabot kanang Christianity nga gipasakupan ni Constantino, dili na mao ang Christianity nga gipasakupan ini mga tagak nga mga sabadistang gibangtukod og mga Amerikano. Number 2 point sa kini nga tawag ining punto. Ang ingon ni proclaimed Sunday as a legal holiday. So buti pasabot kung nag-legal holiday ang nag-proclaim secular ruler, dili religious ruler. So buti pasabot niya na outside faith. Pero ang purpose o ang objective ni Constantino based sa maong dokumento nga gibasa nga gisinayo pagsabot sa tong higalang tawag ining piki nga Sabadista. Ang ingon din, ang reason, proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire in line with the teaching of the church.
Nga naman kay before Constantine, naana ang pagsimba sa Diyos sa adlawng Domingo. Maobitaw kung ato ang tawagan ng ipalayon, ever since Sunday has been celebrated as the Lord's Day. Pag ingon ever since sa sinugdanan, giselebrar na ang adlawng Domingo as the Lord's Day. Kung sa may ato ang prueba, nagiselebrar na sa mga Kristiyano ng adlaw, kanang adlawng Domingo. Number 1 na itong tawag ining document nga to ang i-present kanang Dedaki. Sa may gisulti din Dedaki chapter 14, nagisulat ni around the AD 70, ang ingon, but every Lord's Day, gather yourselves together and break bread and give thanksgiving after have confessed your transgressions, that your sacrifice may be pure. But let no one that is at variance with his fellow come together with you until they be reconciled, that your sacrifice may not be profaned. Then but every Lord's Day, nga naman, kidaan naman God, mga apostoles pa, St. Matthew chapter 28 verse 1 and 9-16, adlawng Domingo, nagsimba sila kang Kristo. Pagkahuman at Acts of the Apostles chapter 20 verse 7, adlawng Domingo gihapon, nagtigom sila pagsimba sa Diyos. Pagkahuman 1 Corinthians chapter 16 verse 1 to 2, adlawng Domingo gihapon, nagtigom sila. Mo na nga, gikan anang panahon na gidawat sa mga disipulo kana nga practice, kana nga custom, og mauna ang gi-practice sa Christian Church for the first century. Ang atong gibasa nga document, first century pa Number 2 nga document kanang the letter of Barnabas. Pag-prove nato nga ang interpretation anang Lord's Day nga nakasulat diha sa Biblia, ang ilang practice ana Sunday. Ang ilang interpretation Sunday na. The letter of Barnabas, chapter 15, verse 6 to 8, gisulat ni mga AD 74. Sige ko din we keep the 8th day, Sunday, with joyfulness, the day also on which Jesus rose again from the dead. So, buti pasabot, practice nila. Adlang Domingo. Second century, in the beginning of second century, St. Ignatius of Antioch, those who were brought up in the ancient order of things have come to the possession of a new hope, no longer observing the Sabbath, katong sa mga Hudyo, but living in the observance of the Lord's Day. Unsang adlaw na? Sunday. Letter to the Magnesians, chapter 8 na. Second century gihapon, Justin the Martyr. But Sunday is the day on which we all hold our common assembly, because it is the first day on which God, having wrought a change in the darkness and matter, made the world, and Jesus Christ, our Savior, on the same day, rose from the dead. Muna ang iyang first apology, book niya, first apology, chapter 7, niya gisulat na mga around AD 155. So muna buti pasabot nila kanang giingon na nga, ever since Sunday has been celebrated as the Lord's Day. Nga naman sa ulog ng daan sa mga Kristiyanos. Muna kining ato ang amigo, nagbasa og libro nga wa kasabot sa iyang gibasa. So, ang declaration of Constantino in line with the teaching of the church. Wa siya naghimo og tawag ining declaration na siya naghimo sa iyang kagalingon teaching. Kaya para i-establish nila nga pagan ang pag-celebrate or magsimba kang Kristo sa adlawng Domingo. Nga naman, kaya ang in line with the teaching of the church. Pero, ang iyang declaration, dili religious declaration, kung dili, o sa secular celebration. Mo bito gitawag og legal holiday. Buot. Tanawang title. Si Constantino lang yun ang nagsugo nga bala. Pataga lang yun. Pataga. Makaingon ko ba nga, pataga maning moong gitawag og mga tawhana. Balaanon ng legal holiday. Diba? Anak balaan mga Kristiyano. Gihimo lang yung legal holiday nga naman kay as per history, kanang pag-celebrate or pag-commemorate sa gitawag og mga Kristiyano anang adlaw pagsimba kang Ginoong Kristo sa Roman Empire, illegal na before Constantine. Tungod kay illegal mo, nag-abolish tong illegality sa tawag ining pag-celebrate sa mga Kristiyano anang adlaw, gilegal na. Buti pasabot, they are free to practice or to exercise their faith publicly, especially sa ilang pagsimba kang Kristo adlawng Domingo. Mauna mga sir ug mga ma'am, mauna kining atong higala nga mga tagak
Naningkamot gid in taon ni sila pag naibitang pagsapaw-sapaw ba kung baga sa kamatuuran kay para ingnon silang tinuod. Pero ang tinuod ana bot-boton panas na lang mga bot-boton nga naman kay ang ilahang ginahimo, ang ilang pagtulunan, ilang gihaom-haom sa Biblia. Pero bisan pag unsa og haom-haom, di gid mahitabo nga mamahimo silang tinuod. Nga naman kay again, gipangtukod lang sila og mga Amerikano. Kanang giingon nga with the exception of Sabadista, nga nagingon din nga also known as Sabadista, who still celebrate the Lord's Day on Saturday. Di sa linawid, ang simbang Katoliko nagtuo nga tawag ini mga Sabadista nag-celebrate gyapon sila anang Lord's Day, anang Seventh Day Adventist. May gadi kay buutan ng simbahang Katoliko. Di ba? Buutan siya. Oh, okay. Katawag ining kung naabtan pa mo sa first religious, gitamak-tamakan na mo, gipalitimbi anatima na mo. So, kanang gingon din nga still celebrating the Lord's Day, nga naman kay ang iyang tawag ining interpretation nakahook dito sa Old Testament. Pero again, kanabang pag-celebrate sa Sabadista or Seventh-day Adventist in line with the biblical Sabbath? No! Americanist Sabbath man ang inyo. Kung sa ito pag-pray mga Americanist Sabbath, diya sa Biblia ang nangulo sa Sabbath, mga pari, ang ilaha, pastoy. Diya sa Biblia, basta magsaulog sila og tawag ining Sabbath, naa sila ipang offer nga sacrifice. Kung dili mga mananap, maghimo sila ng sakripisyo concerning sa bread and the wine. Muna magkaon sila bread and wine. Bread, magkaon sila niya, wine, mag-inom sila anang adlaw, ilabi na ka ng bisperas, pag-open gyud sa Sabbath. Ang sa ilaw, sa maghimo entertainment. Unya, sa ulugon nila sinaguga, yung pinagkasentro na ang ilang templo. Muna every time na magsaulog sila, magsimba sila, mag-atubang sila sa Iskin, naa dito ang Temple of Jerusalem. Naa dito ang Shekinah. Ang sila, asama sila magkatubang sa bongbong. Sa tawag ining podyum. Diba? Ang highlight sa Sabbath, sa biblical Sabbath, ang sacrifice. Ang highlight sa Sabbath, aning tawag ining mga piki nga mga Sabadista, ang wali-wali sa ilang mga pastoy. So, mo di pasabot ka, layo lang tinai. Layo lang kas tinai ng pagsaulog sa Ginoo ko pregaba. Muna nga, maatik pa ninyo inyong lulog na miyatika. Nga naman, naay gisultihan kasi sa ug naa pag-present ang balang kasulatan. Paghaptag og pagpahimog at nakanang inyong interpretasyon, dili mao or usa ka na kadakong sayo sa hinungdan nga nag-create mong inyong kaugalingong custom og practice gawas outside the biblical presentation. Muna nga dita pa ilag. Kaya kini mga mangingilad karong panahon na. Nagbit-bit nagbiblia. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.